What's up mga kabugo? Nakapalit na niya suga. Tawa, pag muna. Kinang, maring vlog. Ulo. Natug ka, natug. Mag-ilis na siya. Mag-ilis na, Trick. Okay, maklaro ako, Trick. Gamitan na mag-magic ka. Mag-ilis na yun. Magic. What's up mga kabugo? So, nanasad mi diri karon no. Nami nakita niya usa ka video sa duha ka babae, usa ka dalagingging. Nga grabe sila panulti sa voice no, murag unsa jud ka tinuod ba nga. Di mo tanan, di tanan. Na mapili, mo di tanan lalaki ba yun, inana ba yun. Hato siya di paglaban no to karapatan niya. Unsa ka na bang pagkalalaki nga wa pa jud nalalaki ka. Ha, di ka na wa pa jud nakalambot sa nato ba. Sige guys. Kita video mga kabugo ato na ni sundan mga kabugo ha. Mag-play ko sa ka-video niya. Ato i-play ang video niya. Sige. Lagay mo ang internet. Watsay. Pag mata mo boys! Sa gwapa kay inyong uyab, ilisan ninyo guway himasa! Tinawad. Kutok ba? Ilis na kayo. Mangimasa sa no? Mo ilis kayo. Mangimasa. Naman. Diba? Pati. Samunay. Bangon girls. Bisa gwapo kayo uyab. Ilisan yung buhog ilok. Otro. Nasad na pa sunod. Pag mata mo boys, ma-attract ra mo gwapa. Gwapa. Bangon mo girls. Ma-attract ra sad mo na abs. Tro. Pag mata mo boys, reactor kay mo sa mayde sa uban bae, pero sa inyong uyab, labyan ra. Oh senyorita, Bangon mo girls. Di man may mo react sa lain bay. Ako mi? Masay ba nag-react ba? React? Gisapan man ako. React ba? React? Managitap pa? Inay? Tulo mo. Duha mi. Di ka sabay-sabay ato. Ayaw ko taro mo. Palubak ni. Palubak kayo ko man. Next. Pag mata mo boys! Ingon-ingon mo sa kasing-kasing mo tanaw, pero di ay sa tutoy! No, to. Kasi sa tutoy. Tuo mo gito toy. Siyempre, di malik yan. Makita diha kay nada ang kasing-kasing. Lagot ang kuhan. Pag mata mo boys, gwapo-gwapo ra mo, pero wa mo'y bisag piso. Bangon mo girls. Gwapo-gwapo rami. Kay gwapo dyan. Suya man mo. Nasaan may piso eh. Piso ra noon. Piso na may bangit ha. Piso na piso. Piso. Maragwado. 20. Kasag bugoy piso na yun. Bugoy? Bugo? Sincere na lang 20. See you. Sumama ka sa akin, nakawanan ang aking Ilaw pa mo gas! Ayaw gas. Pag mata mo boys, Mata ni. biyaan mo dawata, di kay mandaot pa. Anak, diri. Hoy, pag mata mo gas, bangon. O gibiyaan, di kay balik-balikon. Kapoy, kamu rabay dugay, kamu buo na. Magpuspus ka, kapuyan yung latiyaw, babaji. Taran kontrahon. Pasing na tanan. Wajid tayo uyab.
Only you can make all this world seem right. Na, karang sakitan. Ilang pamugas! Pag mata mo, boys! Suko-suko mo mag-short inyong uyab, pero sa lain, halos mabilin inyong kalimutaw. Bangon mo, girls. Sulot-sulot mo siksi nga kanina, mugbo. Pero gulingiun, ipabarangay dayo. Mga kumakalat na balita na ang misis ni Kwanay madali. Dito sunod mo. Tinuod mo na. Tanan ay. Tanan. Mata mo, boys! Og nangita mo gwapa! Nangita sa di gwapa! Hoy, ngita gwapo. Ay may kapila-pila. Kay di mo ginanglan na gwapa. Ginanglan may maestra. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Ina na pamugas! Ano naman siguro. So, kanto tanan ilagay pang sulti, baka to kasag kay bugo, no? Di man kaming mga boys, di tanan. Dili ngon ana, guys. Dili ngin ana. Kami tarong kay miso sa kabubay nga badger gi magbinuang. Sus. Nalay tayo yan. Wa bay. Mo kay gibiyaan ta kay. Kay bati man tagnaw. Hey, have you ever tried? Tisa day, grabe si Gaya. Madama, masuri sa niya na ako eh. So, mana to? Vlog. Sino mo? Dire namin ko to. Yung shoutout. Nalagot ko eh, nalagot ko eh. Ay, nalagot ko. Nabad trip ko. Bad trip naman ganahan. Ay, shoutout day, shoutout. Dire namin ko to. Shoutout sa ako amigo na si Cristianel Mirabunte, si Carl Domintan. Huwag mo ba siya si Balikante. So guys, hindi ko mag-shoutout. So guys, support na sa mo channels. Comment down below, bugo. Para ma-shoutout mo sunod. Mora to guys na bad trip ko, bye bye.